everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Marla! Marla, tubag ako! Sulti ko kunong sinetabo ni mo karon. Marla! Oh. Uy. May nag-type sa taas? Marla? Ikaw ba ka nang nag-type sa taas? Oh. Galit lang nasira ang pultahan. Marla, tubag ako! Ikaw ba lang nag-type sa babaw? Oh. Bakit siya tubag ka? Bahala na. Musat ako. Tanaw na ko kung siya ba ang nag-type. Gabriel! Marla? Naa ka diya sa pultahan sa kilid sa hagdanan? Kung mauna, kinsa man diyang nag-type sa taas? Gabriel, tabagi ko. Oo, Marla, tabangan ka. Pero kinahanglan nga muuban ka na ko, paliw din is Bilya. Di ta ka matabangan kung niya ka sa sud ining Vilya. Pero dili ko magkabiya din Gabriel. Dili ko niya pagawason din Unsa? Kinsa ang di mo sugot nga mugawas ka din is Vilya? Kinsa? Ang babaeng nakaitom. Unsa? Kinsa man ang babaeng nakaitom? Unsa may ang itsura, Marla? Taas siya buhok. Gwapa kaayo siya, Gabriel. Kung kinsa man siya, di ka angay nga magpadaog niya, Marla. Dili ko siya mahimang balibaran, Gabriel. Kayo sa ha? Marla? Ni siya sa akong huna-huna. Unsa? Kun mo na, siya ang maghonghong nimo, di ba? Gabriel, ubalin na lang ko din isuot sa Vilya. Marla, di mahimo nga magdugay ta dinhi. Di makaayo nimo kining dapita. Oh, may hungkong nasabsiyan ako, Gabriel. Oh, Chile! oh, Marla! Marla! Gawas niya sa kwarto! Marla! Marla! Ah, Marla! Oh, Marla! Wala siya magtingog sa sud. Marla! Wala siya matubag. Kinahanglan maabli ng pultahan. Mo ni kwarto ang nakapalabad sa uni Elgin. Busa di sa makaayo ko, Marla. Ah! Marla! Ablihin ng pultahan! Gawas diha! Ang diary ni Lolo. Kinalang matanon na kugusab ang diary. Gawas sa pagguba sa milalyon. Doon na ginisiya'y paagi nga maprotiyan na nga mong kagalingon ba ito kang maduwa. Narang kaban. Kinahanglan na mong mahipos karong panahon na si Marua. Aron di na siya magkabalik pa. Bisan ka no sa... ni arang diary ni Lolo. Doon na gini protection nga gisuwat. Pero nganong wa man ni masulti na ko gibagagahan lang kahapon ni Gabriel. Wa gitikali niya ba sa ang tinang detalye nining diary niya ning Lolo. Siya man Uy, ano? May kuwang mandiay nining maong diary. Laro kayo nga dunay gigisi nga bahay ni Edi. Sa mga nasuad sa gigisi nga bahay ni o kinsa masabkahan nga gisi. Dili. Inahanglan nga kumakita na ang pahina nini nga nagisi. Kay importante kay kini nga panagang ni Gabriel patok ang madruwa. Marla! Marla, ablihin ka ng pultahan!
Ayaw pa daw kung unsa man ka ng hunghong nga nabati mo. Ablihin eh. Mamiya ta disbilya, Marla. Gabriel, silo ako. Marla. Marla, ayaw magila. Ihagdan ko mo. Marla. Marla. Ganong gihagkan mo ko ni mo? Gaksa ko ukukot kaayo, Gabriel. Kanang hugot yun kaayo. Mahal ta ka. Mara. Saan mo gipanabi? Mara. Kahugutin mong pagkakusta mo. Mara. Gusto mo? Ayaw kumuta kong buhok. Marla. Marla. Saan mo gibuhat? Marla. Marla. Ayaw pagbalik ka ng kwarto ha. Gawas siya. Kasakit sa kong likod. Dili ang imay mo. Narira sa pagbalik sa pultahan. Kinahanglan akong magguba ang pultahan. Aray, kasakit gan. Ang akong likod, akong kasakit. Naparok ko. Pero di ko may mong padaog. Kinalang madal ko palayo ining Villa si Marla. Marla! Ablihin ni pultahan! Marla! Ablihin ni! Marla, gawas diha! Naansat ang laing tingog ni Marla. Marla! Marla, ablihin ni pultahan! Marla! Manang, mahiting ka na nga, di ka na mula ho sa Villa. Pero maneng, tingaling na unsa na to sa Marla. Ito ata si Gabriel. Nag-una na to. Maneng, mag-ampo kita sa Ginoo. Hugot nga pag-ampo ang imo gikinahanglan ining higayuna. Ay ka manang. Nag-ampo ko. Kinalamadaan na to palayo sa Villa si Marla. Pabuta lang ko silang Gabriel. Sige na. Sige, kay murag dili na ko kaantos og tungas. Sige. Lakaw na. Ay, Ginoo ko. Kunoon sa maneng nahitabo ni Marla. Ayaw in taon itugot nga mo lampos ang mga dautan. Di na gano'n maabli ang pultahan. Ligon kayo pagkahimo ng pultahan ha. Gabriel! Uy, Marla! Naama mo sa sod! sino yung maning kining niyapas na ako? Gabriel! Naga ba sa sod? Lakman ni Butan. Gabriel! Ay, maning. Gabriel! Nagdugo man na imong Kusgan kay si Marla nga. Mitok mo na ako, noy. Mao nga, naparok ko sa bungbong. Hain ka na si Marla. Hain ako manak. Nasa diya sa sod sa kwarto kilid sa hagdanan, noy. Nasa diya, oh. Unsa? Bisod na sabsiya niya? Oh, noy. Karon pa ko makasiguro kung unsa ka na maong kwarto, noy. Kaya ano? Unsa man di ka na maong kwarto? Ha, Gabriel? Mao ka na ang kwarto ni Marwa. Unsa? Imposible ka na. Pero may mga gamit siyang pamarang, noy. Kana maong kwarto ha, doon ay mga gamit. Mao din nga gilak nagmayo. Kay may gamit din na sa barangan. Dugay ng panahon ka ng maruwa nga inyong giingon. Imposible ka. Siya mo yung kaupar na maong kwarto. Kundi man siya. Laing barangan ang nagpuyuan ng kwarto ha. Kinala ikasulti ko ang akong anak. Lakaw, noy. Ikaw na sab ang hangyo ni Marla nga magawas sa maong kwarto. Marla!
Marla! Anak! Usab gi kaya ngayon akong buhaton aron Marla, anak! maluwas na ako si Marla. Gikan kang maruwa. Marla, ablihig na putahan! Maluoy ka na ako! Ablihig na putahan! Ay, mayroon ka ha ang nagising pahinanin ng diary ni Lolo. Inanglan nga ako gikining makitaan. Oy, Paulo. Ah! Ay, kugang-kugang baya dayon siya. Unsa man ang imong giukay? Ang diary siya kung abuhan. Guwang og pahina. O kinahanglang makita ng maong pahina. Ngano man. Unsa man di ay ni ka importante nimo. Busimuling nga tuwa dito ang tugon ko nun saon nga magkapanalipod kami sa mong kaugalingon bato kang maruwa. Unsa? Ginahalang makita na ko ang maong pahina. Basin og guha na din eh. May naglangkad sa maong pahina. Gituyo kini sa pagkuha aron dili mahibawan kunon saon nga dili makapasakit kanamo si Marwa. Yun. Hain man si Gabriel. Tuwa na tingali ni sa bilya. Kinahanglan na kong mahibawan ang taming. Kunon siya'y panugon sa puhan siya kung abuhan bahin kang Marwa kunon saon nga dili kini makapasakit. Kung tinuod nga barangan ka ng maruwa, nga gusto mo gamit sa lawas ni Marla. O sa lang sab kabarangan ang makasumpo kaniya, dili pa. Doon ay gitawag og itong nga barangan. Og maog ka na si Marua. Apan doon na sa'y gitawag og puti nga barangan. Uy, Dili ba? Nga ang pagpanamba lang ang gigamitan sa ilang gihuptang abilidad. gusto ka. Pero asa man tabangita ng maong tao. May gidaan ako sa bilya. Pero midagan kini. Uwa kini makasukakot kang Marla. Usya. Kung mao ka na, naganyalan tag masligon nga puting barangan nga ikatugbang takang Marwa. Ang pangutana kung asa na to ka na siya pangitao. Marla! Marla! Nagusa maganda sa sod! Gawas in taon, day! Gawa... Oh. Marla! Usap ng lagubo niya sa sod! Ha? Oh. Marla! Marla! Marla, anak! Marla, sinita mo ni mo niya! Hoy! Mar... Nagunsa naman sa si Marla Dasod. Amot, Gabriel! May lagubo sa sod! Nabati ko ni. Kinagupon na putahan! Sige na kadita. Magkuha ko gatsa. Usundang baka. Magkuha ko sa kusina. Marla! Marla! Ayaw pa daw ka ng... Kung sa ka ng gusto mo, lipon si mo lawas. Imo na lawas mo sa... Wala ay marakiyan na nagawas ang nimo! Marla! Marla! Nga nung may katawag ka? Ha, Marla? Ako na ni mong anak! Oh. Ako na! Dili! Demonyo! Ayaw hinap niya akong anak! Demonyo! Palayo akong anak! Palayo ni Marla! Mahawas ang lawas akong anak! Gagmay mga kutsilyo ang niya din sa kusina. Hain ko mang sundang din eh. Kinkabit. Oh, diara. May at sa gidya din eh. Oh, kini ang iguba ko sa pultahan. Tanong ko eh. Marla! Nga nung nahilom ka naman! Noy maning! Noy! Niya na! Niya ang atsaw! Padapli niya! Kay gulpun ko ng pultahan! Sige, Gabriel. Guba ang pultahan. At Yeah. sa akin eh. Di pa! Sige ba? Apa ang pultahan? Sige ba? Kaya gida! Kini pa! Di apa! Gabriel! Gabriel, nausin ka! Kasakit sa ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.